Unang Domingo sa Kwaresma, Pebrero 21, 2021. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Unya, ang Dios miingon kang Noe ug sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo. Ang mga langgam, mga kahayupan ug mga ihalas nga mga mananap, tanan gayud nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayud puuhon pinaagi sa lunop ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan pinaagi sa lunop. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang mananap. Palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit ug makita diha niini ang bangaw. Hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap. Nga dili ko na gayud laglagon pinaagig lunop ang tanang binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong dalan o Ginoo, gugma og kamatuoran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Ipaila kanako o Ginoo ang imong kadalanan. Tudloi ako sa imong mga agianan. Agaka ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi nga ang imong kaluoy o Ginoo ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Maayo og matarong ang Ginoo. Sa ingon niini, iyang gitudloan ang makasasala sa dalan. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudloan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo,
apan gibanhaw ingon nga espiritu. Ug sa iyang espirituhanong kahimtang, miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios, samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang ka tawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo nga miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios, naghari sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto og kap-atan kaadlaw ug gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap, apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala, ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.